Mayong gabi sa tanan mga isuon ko ni Kristo. Karon nga gabi una, magbasa-basa lang tagamay ini mga libro nga to ang napalit nitong last National Convention sa Catholic Faith Defenders dito sa Antipolo, no? Naging bulan sa Hunyo. Do ato nining nabasa ang uban, pero adyo na to panahurot, lumikan po sa ato ang kabisi. So kini nga libro di ay Surprise by Truth. Ano siya, no? Kita na nyo? Ano siya? Surprise by Truth niya by Patrick Madrid. Ano siya? Niya na forward by Dr. Scott Hahn, usa ka ilado nga apologist dito sa Amerika. So ang content ni nga maong libro mga isuon, upat na ka-testimony ang ato ang gibasa ani kay kini nga libro manggod nag-contain siya og 11 converts nga mihatag og biblical and historical reason for becoming Catholic. So unsi ka mga banggiitan nga mga protestante kaniadto karon mga Katoliko na. So ilang gihatag dinhi nga maong libro ang ilang rason kung anong mibalhin sila, mihawa sila sa ilahang gituuhan kaniadto o migakos sa pagtuong Katoliko. So mga pipila din mga isuon tingali kaila mo. Again, Surprise by Truth. Nindot kayong mga title, no? Surprise by Truth. 11 converts gave the biblical and historical reason for becoming Catholic. Kini si Patrick Madrid, ang writer niini, usapod ka convert pod sa pagtuong Katoliko, no? So giyon diri may mga forward diri gikan nila ni Carl Keating, ang president sa Catholic Answer. Guman pa hindot ni nga mga libro mo isuon kung ma-encounter ninyo ang mga na makaagi mo mga bookstore, pangitaan lang ninyo ang iyang publication kay Tutus Tuos. So pangitaan lang ninyo, no? So naadiri ang ang kang kuan kining Paul Tingpen ang iya kay His Open Arms Welcome Me. Kining iyang conversion mahitungod sa kanang kanunay niyang pamalandong diha sa Santo Cristo, no? Kana bang nagbitay nga Kristo kining nasa ako ang t-shirt kana, no? So sa iyang pag convert niya, na-realize niya ang kamatuoran sa simbang Katoliko, wala siya duha-duha, hindi kakos sa pagtuong Katoliko niya. Iyahang kanunay nga ma-realize nga maudi ay nga nakadupa ang Ginoo tungod kay kanunay naghuwat sa pagbalik ngadto kaniya andam mugakos, no? Mampo na ang story sa prodigal son mga isuon. Kung atong basahon diha sa Lucas, Ebanghelyo ni San Lucas 15, atong mabasa diha ang istorya sa prodigal son, no? Diin ang Ginoo kanunay gyud nga naghuwat sa mga makasasala nga mubalik ngadto kaniya. So niini pod nga Christmas season pod na i-reflect gamay, no? Kay Christmas season na ta, by the way, nakasimba na ba mo karon? Naman tay mga karon ang ikaduhang gabi na sa ato ang simbang gabi. Kunya karong kadlawon mo pod ang ikaduhang kadlawon sa Misa de Gallo, no? So kabaw naman tayo sa kalahian og simbang gabi o Misa de Gallo, no? Kay ang Misa de Gallo kadlawon gyud na kay Gallo gikan sa pinulungan nga kining pagtugtugaok ba, no? Sa manok unang kadlawon unya ang simbahan ni offer pod og simbang gabi tungod kay sa kadaghan og manimbahay sa karon nga sisuna, dili na ma-accommodate ang tanan gani. Sa akong mga experience sa nag-eskwela pa ko college, abot na mo dito sa simbahan kay kining mapuno na ba, no? Maluya na tag pangita o lingkuranan bisan og puno kayo ang pagkagabi na, puno po kayo pagkakadlawon tungod sa kadaghan kayong manimbahay mo nang ang simbahan gituyo nga naadyoy simbang gabi nya gilahi pod ang Misa de Gallo. Do same ra og readings ana ang simbang gabi
no, mahuman ni 23 ang Misa de Gallo, mahuman ni ka 24 kadlaw ni ana, no. So mga isuon karon nga Christmas season pod, no, di ta makalimot kini kinahinumdum na po ko ba dinhi sa diha nga ako na nabasa ang istorya ni Brother Paul Tengpen nga His Open Arms Welcome Me. Karon nga season of Christmas, gi pahinumduman ta nga tungod sa dakong gugma sa Ginoo, wanay usata, no, ikaw ug ako usa sa mga rason kang anong nagpakatao sa niining kalibutan, no. Ang atong paghandom in the season of Advent. Advent means the coming, no, ang pagpaabot sa sa ihang pag-anhi. The first Advent nahitabo na, no, katong pagkatao niya. Ang ato ang gihiwat ang second Advent, the second coming, no, the second coming. Atong pag-celebrate sa Pasko, gitawag itong Advent tungod kay aside nga naghulat ta sa iyang pag-abot sa second coming, ato usab nga gihandom ang iyang unang pag-abot. Nya mahinungdanon na mahinungdanon kayo na alang natong mga Katoliko manuman tungod kay lang nato ang iyang pagkatao mao'y dako kaayo nga gift alang kanato. Ang iyang pagkatao mao'y naghatod kanato og kaluwasan, no, to fulfill the mission of God nga aron nga maluwas ng tanan nga kinahanglan sa mapasakit, no. Ang ikaduha dinhi ni Marcos Grodi. Ni si Marcos Grodi inyo lang i-search, no, ang ilang story pod. Ang ihapod niya ato na po ni nabasa iyang storya sa iyang conversion story kay nakafocus siya sa what is truth, unsa magyoy kamatuoran. Daghan sa to mga isuon karon ang nagwali, no, mingon sila nga kami ang nasa tinuod, pero mubalik ta sa usa ka pangutana ni Poncio Pilato ba na siya pangutana dito samtang kinibitaw nag-interrogate siya sa Ginoo. So diha nga ang Ginoo gidala ngadto ka Pilato, nangutana siya sa kang Pilato niya. Ang pangutana ni Pilato ngadto sa Ginoo kay unsa ba ay ang kamatuoran, no, unsa ba ay ang kamatuoran. So kita pod nga mga nahimong matuuhon aduna tay tagsa ka gituuhan, ikaw ako managlahi man ta og relihiyon natay gituuhan, no, we have different faith or same of faith ba kata, ikaw Katoliko ako Katoliko, pero despite ana naadya po'y differences sa atong pagtuo, no. Tingali mo matter sa ato ang understanding about truth, no. What is truth? Unsa man di aning kamatuoran? Yan tubag niya na simple lang kayo. Itubag na ni Kristo diya sa Juan 14 versikulo 6. Jesus is the truth, no. Si Jesus ang kamatuoran. Unya kay si Jesus man ang kamatuoran, nagtukod siya og simbahan nga matod pa ni San Pablo sa Colosas 1:18, ang simbahan mao ang iyang lawas. Si Kristo mao ang ulo sa iyang lawas nga mao ang simbahan. So kung si Kristo ang kamatuoran, mao nang sa humilya ni San Pablo diya sa iyang sulat ngadto kang Timoteo sa unang Timoteo 3:15, iya pong bi-describe nga the church is the pillar and foundation of truth. Kung si Kristo kamatuoran mismo, ang simbahan usab nahimong haligi og sukaranan sa kamatuoran. Wala nga usa ka sipyat kaayo nga pagtulunan, usa ka sipyat kaayo nga pag-analisar nga ang uban nag-ingon nga ni dawat sila ni Kristo pero nagsalikway sila sa iyang simbahan. Dili tibuok Kristo ang imong gidawat. Ang pagdawat ni Kristo mga isuon kinahanglan nga dawaton usab nato ang iyang nga simbahan nga mao ang simbahang Katoliko. To accept Christ, ang pagdawat ni Kristo mao sa pagdawat sa iyang kinatibuk-an nga simbahan, no? Because the church, ang simbahan gitawag og the mystical body of Christ. So what is truth? Christ is the truth, no? Si Kristo mao ang kamatuoran. Ang simbahan usab mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. So importante kaayo di ay nga dawaton nato si Kristo. Dawaton po nato ang iyang simbahan. Nang iyang simbahan
almost 2,000 years ago, iyang gisugo aron sa pagsangyaw, iyang gisugo aron sa papanglakaw ngadto sa tibuok kalibutan aron nga iwali ipadayon ang iyang maluwas nun nga misyon. Matod pa sa ato ang katikisem sa CCC, wala ko dili ang ako ang katikisem ng Catholic Church, no? Tuwa dito sa mainland. Sa CCC nag-ingon dito nga ang misyon sa simbahan mao ang pagpadayon sa maluwas nung misyon ni Kristo. Mo na nga kita din sa Pilipinas nakailatan ni Kristo tungod sa simbahan nga nagwali kanato kabahin ni Kristo. So ang kaluwasan naabot nato gumikan kay adunay mga misyonaryo nga gisugo ni Kristo nga naggunad sa 12 ka mga apostolos. Mana yung sugo sa Mateo 28:19 ngadto sa 20, panglakaw ka mga tanan ngadto sa tibuok kalibutan ug himua ang tanan nga akong mga tinun-an, tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo kaninyo ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug hinumdumi ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. So tin-aw mga isuon nga si Kristo nag-uban gayod sa iyang simbahan gikan sa sinugdanan hangtod niining mga panahon. Wala nga ang simbahan aduna gayoy authority, no? Adunay authority. Wala nga si Kristo pod napahinumdom nato sa otoridad sa simbahan. Matod pa ni Kristo sa Mateo 18, 17 ngadto sa 18 ningon si Kristo nga kung adunay panagbingkil diha kaninyo kinahanglan maghusay kamo, no? Kung dili mahusay dalhon ito sa husgado, kung di pa gyud mahusay dalhon sa simbahan, o kung dili siya mamati sa simbahan isipon siya nga makasasala. The last judgment, no? Ang last nga muhukom mao day ang simbahan. Mana nga si Kristo pod sa iyang pagsugo sa mga apostoles diya sa Lucas 10:16 tin-aw kayo yung giingon si Kristo nga ang mamati kaninyo mamati kanako o ang mamati kaninyo ang mamati kanako namati usab sa nagpadala kanato apan ang nagsalikway kaninyo nagsalikway usab kanako ug nagsalikway sa Amahan nga mao ang nagpadala kanako. To receive Christ, to receive His church, kinahanglan ang ang pagdawat diay sa simbahan mao ang pagdawat ni Kristo ug ang pagsalikway sa simbahan mao ang pagsalikway ni Kristo, no? So what is truth? Manay usa sa manindot kayo nga testimony. Ang ikatulo kining kang James Aiken, no? Tingali kaila kayo mo ani niya usa ni siya sa banggiitan pud kayo nga kining apologist diya sa Amerika. Daghan pa mga isuon kay 12 man ni sila 11 man ni kabuk na testimony na apod ka Dave Armstrong kay lataan ni Dave Armstrong kay daghan tag mga libro po niya do nahurot lagi pod pag bagyong Odette, no? Tim Staples, no? So kini Tim Staples o sa pod ka banggiitan kayo nga theologian pastor kaniadto apan karon na hibalik na sa simbahan niya. Kini pong nag-forward ani ni Dr. Scott Hahn o kaniyang asawa nga si Kimberly Hahn mga isuon mga banggiitan po kayo nga mga Presbyterian kaniadto theologian, no? Apan karon nana sa sabakan sa simbahan mao gani nga adunay gisuwat si Dr. Scott Hahn or in fact ato po nang nabasa, no? Murag katulo tingali kay gayon gibasa gihurot nato ng iyang libro testimony ni Dr. Scott Hahn kanang gitaytulan niya og Home Sweet Rome, no? Kung nakabasa mo ana or kung wala pa mo kabasa, try mo basa niya na pangitaan niyo sa National Bookstore, no? Home Sweet Rome. Ako mongod sukad nagtuon ko sa kining apologetics, nagtuon ta sa Biblia, nagtuon ta sa kasaysayan. Kabaw mo unsay makapa-excite nako o mula ako og mall, dili kanang mga unsay mapalit na to diha nga mga sapatos or mga sinedo sometimes kung magyan na purpose, pero mostly ang akong tanawon yun pag muadto ko og mall mangita jud ko og National Bookstore nya dito sa National Bookstore mananaw ko og mga libro, no? Mao ni kining duha ka libro nga ako napalit po dito sa pag National Convention dito mi sa Antipolo. Kapalitan ni duha ka libro ganahan matag mag
bisa di kayo na to mabasa sa pagkakaroon, pero at least natay collection ba, natay mo kabukab, no? Kini ikaduha nga books, wala pa ni ako nahuman actually, no? Og basa, hopefully mahurot ni nato og basa ni medyo baga-baga manggod pod, no? Mahurot ni nato og basa niya ato pod niya ma-share nga to sa uban. Kini pod kini Catholic Soul, no? Catholic Soul. Nindot po siya nga libro, Concise Essay in Catholic Apologetics by Edgardo C. de Vera. Nya ang iyang gikuan diri kay Knowing Your Faith 2 minutes a week for 1 year. So dili paspason, no? Anamanam lang kay kining pagtulon sa simbahan, grabe ka broad, no? Magtuon ta about Panginoon, grabe ka lapad yun mo na nga importante kayo mangayo ta og guidance sa Ginoo. Santiago 1:5, kinsa katoy nakulangan og kaalam papangayuwa siya sa Dios. Ano nga kung usahay feeling na mo nga di man jud ko makatun, di naman jud ko makasabot sa akong gibasa, pangayo og guidance, pangayo og kaalam sa Ginoo nga imong masabtan ang imong gibasa, no? So diri sa mga kining kuan tanong po ning gi hurot-hurot na pud nato basa kay common man ni siya nga mga arguments ang nadin hipod, no? Kung nabato dila kung manuwal, common man nga arguments man ni ang ato ang ginatun-an pod. For example kini sa chapter 1 niya kay who is your authority, na who is your authority, kay kining authority mga igsuon usahay dako po ni kaayong controversial sa uban, no? Kay di sila mudawat sa otoridad sa Santo Papa kay Bible kuno is the authority. Pero kubaba mo nga ang nag-imbento na ng sola scriptura nga si Martin Luther nga usa ka pari nga Katoliko kaniadto nga may protesta, gitawag og Father of Protestantism, matud pa niya, by rejecting a pope I created millions of pope, matud pa niya, no? Sa pag-reject niya sa usa ka Santo Papa, nakahimo siya og milyon ka mga Santo Papa. Mo na karon daghan na kayo mga relihiyon nga mga natukon gumikan sa ilang kaugalingon rapon nga pagsabot, pagbasa-basa diha sa Biblia. Bible is not for self-interpretation. Diha sa unang Pedro, 2 Pedro 1:21 nga dili para sa kaugalingong interpretasyon ang Biblia. Muna sa 2 Pedro 3:16 si San Pedro miingon, ang unang Santo Papa miingon siya nga daghang mga tao nga mituis, no? Mituis meaning gitwist, no? Gitwist ang kahulugan sa Biblia nga mahinungdan sa ilang kalaglagan. So dili ato ang kaugalingon nga pagsabot ang atong i-impose diya sa Biblia, kundi unsa man ang hustong kahulugan nga gustong ipaabot sa Biblia dinhi kanato, no? So mo na nga there is an authority. Ano may otoridad? Kay naa may gibinlan og Yawi, Mateo 16:18 ngadto sa 19, niingon si Kristo ngadto kang Pedro, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong simbahan. Ubisan gani ang kanghaan sa impierno, dili gayon makalumpag niini. Nya dayon pag sinabi mo siya, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Unsay imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Unsay imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Tin-aw kayo mga igsoon, there is an authority nga gihatag ni Kristo ngadto kang Pedro, ngadto sa iyang mga apostoles, no? Diya sa Mateo 28:18, sa diya padung na musaka si Kristo sa langit, mingon siya nga gihatag kaninyo ang tanang kagahuman sa langit. So that is the authority, no? Adunay otoridad ang simbahan dinhi sa kalibutan mga igsoon. Muna nga kung maghisguta og kinsa man ang makahatag nato og hustong kahulugan sa Biblia, of course adto kita sa nag-compile sa Biblia sama pananglit or ato lang i-typology, no, or analogy diri sa Pilipinas naman tay gitawag og mga balaod, no? Pero bisay kabauta nga nay balaod, usahay pag-analisa na anang balaod na unsa man jud ipasabot anang mga balaod, maglalis ang mga abogado, no? Maglalis ang mga abogado. Pero then aduna joy mo kining gitawag na tuog na ay muhatag og sakto gyud nga pagsabot sa Biblia or sa balaod kinsa man
kanang gitawag nato og Supreme Court. Once nga matigog na ang Supreme Court nga mauni ang di pasabot ana final authority na. Ano man, Supreme Court man mao final authority sa balaod sa Pilipinas. Sa ato apod sa Biblia adunay simbahan, the final authority. Again, sa giyon ni San Pablo, 1 Timoteo 3:15, the church is the pillar and foundation of truth. Ang simbahan mao ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. Sunod gihapon ni ining libro mga igsuon, paghuman sa authority, sunod gayon ang the church. The church. So, hindi kaya nga libro yan. Bisan o, lagi, 2 minutes o 1 minute naman, no? Sahon mo, after 2 minutes, mo naman siya. Ano ko malungan, reflect, balik-balik ko lang, hindi pa sa alagi, lagi na yung ito yung unang masabtan ang tinatinakan. So, ang simbahan, ay suon, ako na na-discuss ko rin about truth, no? Ako na na-discuss din na about sa lawas na kaso. Ang simbahan, hindi ko kung Kristo na simbahan Katoliko. Balalaan, simbahan Katoliko. Ano na yung magwali sa inyong panimalay, maadto sa inyong mga balay, magwali pintahan ni Kristo, kaya na sila sa mga bagay ng simbahan ni Kristo. Kaya kung hindi na ito ni Kristo, na sila na natira. Sa Grace Buwan o Grace, na sabi na yung masakyan na ninyo sa inyong panimalay, ano sila sa kadalas na kung magwali sila ang lahi na pagpulitan ng inyong magawa sa mga pagpulitan na inyong magawa sa mga ano yung kabatang ito, mga dito sa ang iwan kayo ang church sa inyong mga pumalaw na mas ilalas na sila kasi yung pagkakabulog kayo. So, hopefully, nakapaambil ka o hupay nakapaambil ka o mabili mo. Sa mga wala pakapalo sa mga page. Follow, i-share yung mga video. Paambil ko nila sa iba. Para yung baghan kang masalo sa kamatuloy. So, follow. Don't forget to share this live para sa pagkakas. So, hopefully, ito ako nakayaran kita sa pagkakamulo. So, after sa pinag dahil din sa isla, wala sa panisa, pagkamulo ulit ay pinagitawag na o nagmina bigay mo. Hindi na yung pagkamulo na pagkamulo ulit mo pagkakayaw. Amo diha, ang misa, yung misa platang, kumain din nila for 9 days. Misa Gando or Simbang Gabi